Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, Sapangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa New Look, Plaridel, sa akong mga maestro ug maestra ug mga kabatch 1997 sa Liberation Institute ug sa regular natong mga tigpaminaw sa Calamba Public Market. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat, Kapitulo 20, versikulo 7 hangtod sa 12. Ang giingon diri, sa unang adlaw sa semana, nagtigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon. Ug ang mga tawo giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabii, kay mugikan man siya sa pagkasunod adlaw. Daghang mga suga didto sa lawak sa itaas din kami nagtigom. Niadtong higayuna si Eutico nga usa ka batan-ong lalaki naglingkod sa bintana. Samtang nagwali si Pablo, nagduka si Eutico ug unya nakatulog ug nahulog sa yuta gikan sa ikatulong andana sa balay. Patay na siya sa dihang gikuha sa mga tawo. Apan nanaog si Pablo ug miyuko ug gigakos niya si Eutico. Unya miingon siya, ayaw kamog kabalaka kay buhi pa siya. Unya mibalik si Pablo sa itaas o gipikas-pikas niya ang pan ug mikaon. Nakigsulti siya kanila hangtod sa kaadlawon ug unya mibiya siya kanila. Buhi nga gidala sa mga tawo si Eutico ngadto sa ila ug nalipay sila pag-ayo. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Pagkaanindot gayud kaayo mga kahigalaan no, nga makapamati kita sa aktual nga wali ni Apostol Pablo, that great apostle to the Gentiles. Apan sa atong teksto karon, bisan pag si Apostol Pablo na mismo ang nagwali. Naapagihapoy usa ka batan-ong lalaki nga ginganlag Eutico, nga naglingkod sa bintana nga nakatulog, ug nahulog sa bintana ug namatay. Sumala pa sa gitaho kanato ni Lucas nga usa ka doktor nga maoy nagsulat sa libro sa mga buhat. Adunay mga tawo nga nag-ingon nga wala kuno namatay si Eutychus, kundili nakuyapan lang kuno. Well, I strongly reject the idea, mga kahigalaan, tungod kay klaro kaayo ang tumong ni ana, nga mao ang pagdiskredit sa milagro sa pagkabanhaw nga nahitabo ni adtong taknaa. Ang doktor nga si Lucas maoy nakasaksi mismo sa panghitabo, ug iyang gi-confirm nga namatay gayud si Eutico. Ang doktor na ang namulong, mao nga dili nako dudahan ang iyang pulong. Giyukuan og gigakos ni Pablo si Eutico ug pagkahuman nabanhaw siya. Well, kadtong postura nga gibuhat ni Pablo mga kahigalaan, susama kaayo sa postura ni Elias
niadtong nagampo siya sa Ginoo aron mabanhaw ang anak sa balo nga taga Zarephath. Ug ni Eliseo niadtong nangaliyupo siya nga mabanhaw ang anak sa Shunamitang babayi. Si Elias ug si Eliseo parihong mga propeta sa daang tugon. Well, nagpakita lamang kini sa awtoridad ug pagdihog nga anaa usab kang Apostol Pablo sama sa awtoridad ug pagdihog nga anaa kang Elias ug Eliseo. Matod pa sa bersikulo 7 sa atong teksto, nagtigom ang mga kaigsuonan didto sa unang adlaw sa semana. Usbon ko, nagtigom ang mga kaigsuonan didto sa unang adlaw sa semana, sa adlawng Domingo, aron sa pag-ambit sa balaang panihapon. Well, abti kaayo ang mga Seventh-day Adventists sa pag-ingon nga ang hinungdan kuno nganong nagtigom sila sa unang adlaw sa semana, dili kuno alang sa pagsimba, kundili nagpatawag lang kuno si Pablo og espesyal nga meeting tungod kay mobiyaay na siya kanila sa pagkasunod adlaw. Again, mga kahigalaan, dili valid kana nga pangatarungan tungod kay wala may giingon sa teksto nga espesyal meeting lamang kadtong gibuhat nila nga panagtigom. Gani, klaro kaayo ang giingon sa atong teksto nga nagtigom sila aron sa pag-ambit sa balaang panihapon. Usbon ko, nagtigom sila aron sa pag-ambit sa balaang panihapon. Ug dili gayud nato ikalimod, mga kahigalaan, nga ang balaang panihapon kabahin gayud sa kining gitawag og regulative elements of worship in the New Testament. Therefore, klaro gayud kaayo nga kadto nga panagtigom usa ka regular worship nga panagtigom. Ug klarohon nato mga kahigalaan, ang Christian Sabbath wala na sa ikapitong adlaw, dili na sa adlawng Sabado, kundili nabalhin na sa unang adlaw sa semana nga mao ang adlawng Domingo. Ug mao kini ang atong focus sa atong pagtuon ning takna sa kahaponon. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang sistematiko nga pagtan-aw sa Sabbath o adlaw nga igpapahulay. Ikaduha, ang unang adlaw sa semana nga mauna ang adlaw sa Dios o Kristohanon nga Sabbath. Ug ikatulo, unsaon man nato pagpangilin ang adlawng igpapahulay. Mudangat na kita sa unang punto, ang sistematiko nga pagtan-aw o pagtuon sa Sabbath o adlaw nga igpapahulay. Well, ang sugo sa Exodus Kapitulo 20, versikulo 8 hangtod sa 11, nagaingon kanato nga ang ikapitong adlaw sa semana, nga mao ang Sabado, mao ang gipili sa Dios, ingon nga adlawng igpapahulay ug sa pagsimba. Walay duda ni ana, mga kahigalaan. Apan sa bag-ong tugon, ang mga Kristohanong magtotoo nagsugod na sa pagsimba sa Dios ug sa pagpahulay sa iyang presensya sa unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo. Well, ang pangutana, mga kahigalaan, kay klaro man jud kaayo sa bag-ong tugon nga ang mga Kristohanon nagtigom na alang sa pagsimba sa unang adlaw sa semana. Ang pangutana, nakasupak ba ang mga Kristohanon sa sugo sa Dios? Tungod kay nagsimba man sila sa unang adlaw sa semana? Well, ang tubag, dakong dili gayod. Ug mao kana ang atong pamatud-an ning takna sa kahaponon. Apan sa dili pa nato kana tukion, ato unang sabton karon ang sistematiko nga pagsabot sa Sabbath sa Biblia. Una, ang Sabbath gihatag kini sa Ginoo kanato ingon nga pattern o sumbanan sa pagpangabudlay ug sa pagpahulay. Usbon ko, pattern o sumbanan sa pagpangabudlay ug sa pagpahulay. Ang basihan sa sugo sa Dios nga ipangilin ang Sabbath, sumala pa sa Exodus Kapitulo 20, versikulo 11, mao nga ang Dios mipahulay sa ikapitong adlaw ug gihimo kining balaan. Ang Sabbath, mga kaigsuunan, gitukod sa Dios aron mahimong adlaw sa pagpahulay ug pagsimba. Ang mga tawo sa Dios
gisugo nga musunod sa ehemplo sa Ginoo sa pagpangabudlay sulod sa 6 ka adlaw ug sa pagpahulay sa 1 ka adlaw sa semana. Apan ang pangutana, maura ba kini ang basihan sa Sabbath? Well, kung atong padayunon ang pagbasa sa Biblia, mga kahigalaan, tataw natong makita nga gidugangan pa sa Ginoo ang tumong ug katuyuan sa Sabbath. Unsa man ang gidugang nga tumong ug katuyuan sa Dios sa Sabbath? Well, later, ang Sabbath nahimong konektado na sa pagtubos sa Ginoo sa iyang mga katawhan ug dili lang sa pattern sa pagpangabudlay sa 6 ka adlaw ug pagpahulay sa 1 ka adlaw. Makita nato kini sa Deuteronomio kapitulo 5 bersikulo 15. Gidugangan na ang tumong sa Sabbath. Giingon ni Moises sa Deuteronomy 5:15 nga hinumdumi ninyo nga mga ulipon usab kamo didto sa Ehipto ug gipagawas kamo sa Ginoo nga inyong Dios pinaagi sa iyang dakong gahom. Busa gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtamod sa adlawng igpapahulay. So nakita ninyo mga kahigalaan, nadugangan ang rason sa pagpangilin sa Sabbath. And that was to remember the great act of redemption o pagtubos nga gibuhat sa Ginoo sa iyang mga katawhan sa daang tugon. Well, taman ra ba niya na ang gidugang sa Dios? Dili. Tungod kay ang giingon sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 17, ang Sabbath kuno sa daang tugon anino lamang sa mga butang nga umaabot. Usbon ko, ang Sabbath sa daang tugon anino lamang sa mga butang nga umaabot. Apan ang katumanan mao si Kristo. O gipasabot ka nato sa Hebreyohanon kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa 8, ang tinuod nga kinaiyahan sa Sabbath. Ang tinuod nga Sabbath o kapahulayan mao ang natapos na nga gibuhat ni Jesus nga paglukat, pagtubos pinaagi sa iyang dugo ug pagluwas sa mga makasasala didto sa krus sa Kalbaryo. Kung nagtuo kita sa grasya sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw, adunay tinuod nga kapahulayan ang atong kalag gumikan sa kaluwasan nga atong nadawat nga libre gikan kaniya. So ang Sabbath di ay sa Old Testament anino lamang sa tinuod nga Sabbath sa bag-ong tugon. And that is kapahulayan sa atong mga kalag gumikan sa libre nga gasa sa kaluwasan ug kapasayloan nga nadawat nato tungod sa gibuhat ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Kanus anahuman ni Kristo ang iyang buluhaton sa pagtubos sa mga makasasala? Well, natapos kini sa adlaw sa iyang pagkabanhaw. When the Lord Jesus Christ rose again on the first day of the week, natapos na ang tanan niyang pag-antos ug pagsakripisyo alang sa mga makasasala. Ug nga si bisan kinsa nga nagatuo ug nagasalig kaniya, makabaton gayod og kalinaw ug kapahulayan sa ilang kalag. Mao kini ang tinuod nga Sabbath. Anino lang ang Sabbath sa Old Testament? Ang tinuod nga Sabbath mao ang kapahulayan ni Hesukristo sa tanan niyang pagpangabudlay when He rose again from the dead on the first day of the week. Karon paminawan ninyo ang panagna sa Salmo kapitulo 118 bersikulo 22 hangtod sa 24. Ang giingon diri, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay hinungdan, nahimo hinuon nga labing importanteng bato. Buhat kini sa Ginoo ug katingalahan kaayo. Mao kini ang adlaw nga hinumduman nato ang pagluwas sa Ginoo kanato. Maglipay ug magmaya kita niini. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ang pangutana, kinsa man kining bato nga gisalikway sa mga magtutukod tungod kay walay hinungdan? Apan nahimo hinuon nga labing importanteng bato. Well, mga kahigalaan, klaro kaayo ang bag-ong tugon nga nagaingon kanato nga si Hesukristo kadtong maong bato nga gisalikway apan nahimong labing importanteng bato.
Gipasabot kanato kini ni Apostol Pedro sa Buhat Kapitulo 4 versikulo 11 nga nagaingon, si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nagaingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod ug balay, nahimo hinuon nga labing mahinungdanong bato. Ug kanus asya nahimong mahinungdanong bato? Nahitabo kini sa adlaw sa iyang pagkabanhaw, sa unang adlaw sa semana. Mao nga nagsugo kanato ang Salmo Kapitulo 118 versikulo 24 nga, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Kini ang adlaw nga gihimo sa Dios, magmaya kita ug magkalipay niini. Maglipay kuno kita ug magmaya sa adlaw sa pagkabanhaw, nga mao ang unang adlaw sa semana. Kung kanus-a nahimong labing mahinungdanong bato si Kristo. Si Kristo nga gisalikway nila ug gilansang didto sa cross, nahimong labing mahinungdanong bato sa adlaw sa iyang pagkabanhaw. He rose again from the dead. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Ang unang adlaw sa semana, nga mao ang adlaw sa Dios o Kristohanon nga Sabbath o Christian Sabbath. Nabanhaw si Jesus pag-usab sa unang adlaw sa semana. Ug human sa iyang pagkabanhaw, nagpakita siya sa iyang mga tinun-an sa unom ka higayon. Dili sa ubang mga adlaw, dili sa Lunes, Martes, Miyerkules, dili gani sa Sabado, kundili nagpakita si Jesus sa iyang mga tinun-an human sa iyang pagkabanhaw sa unang adlaw sa semana. Klaro kayo ang nakarecord sa Mark chapter 16 verse 9, Matthew chapter 28 verses 5 to 9, Luke chapter 24 verse 34, Luke chapter 24 verses 13 to 15, Luke chapter 24 verse 33 and 36, John chapter 20 verse 19, ug John chapter 20 verse 26. There is really something in the first day of the week. Pwede biya untang magpakita si Kristo sa ubang mga adlaw. Ngano man, of all the appearances of the Lord Jesus Christ to His disciples, human siya nabanhaw sa adlaw gayong Domingo, sa unang adlaw gayod sa semana. This means nga gusto gyud sa Ginoo nga magmaya kita, magsadya sa unang adlaw sa semana, adlaw sa iyang pagkabanhaw. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ug dugang pa, giproklamar si Jesus ingon nga anak sa Dios sa adlawng Domingo. Mao kini ang klaro kaayong giingon sa Roma Kapitulo 1 versikulo 4. Paminawan ninyo ang giingon dire. Gideklarar siya ingon nga anak sa Dios uban sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay, sumala sa espiritu sa pagkabalaan. Si Hesukristo nga atong Dios. Ang giingon sa Salmo Kapitulo 2 versikulo 7 nga isangyaw ko ang giingon sa Dios kanako, ikaw akong anak, ug karong adlawa imo na akong amahan. Well, natuman kini sa adlawng Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mao kini ang gipasabot ni Pablo sa Buhat Kapitulo 13 versikulo 33. Paminawan ninyo mga kaigalaan. Gibuhat sa Dios alang kanato karon nga ilang mga kaliwat pinaagi sa pagbanhaw kang Hesus. Sumala sa nasulat usab sa ikaduhang salmo, ikaw ang akong anak, karong adlawa nahimo ako nga imong amahan. So di ba, sa adlawng Domingo, sa adlawng pagkabanhaw, natuman ang prophecy sa Psalm chapter 2 that Jesus Christ was proclaimed publicly as the eternal Son of God. Well, of course, Jesus has always been the eternal Son of God. But the official public proclamation that He was the Son of God took place on the first day of the week sa adlaw sa iyang pagkabanhaw ug dili sa ubang mga adlaw sa semana. Unsa pa, ang dakong triumphal entry ni Jesus sa Jerusalem nahitabo sa adlawng Domingo. Gikoronahan usab si Jesus ingon nga labawng hari sa adlawng Domingo, sumala sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 33 hangtod sa 36. Ug sa unang higayon gisimba si Jesus human sa iyang pagkabanhaw, sumala sa Juan Kapitulo 20 versikulo 26 sa adlawng Domingo. Niya pagayod,
The first time we could be born again to a living hope was on a Sunday. Sumala sa unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 3. And the first time nga nakigsalo si Jesus sa iyang mga disipulo, human sa iyang pagkabanhaw, nahitabo kini sa adlawng Domingo. Sumala sa Lucas Kapitulo 24, versikulo 1 ug 13. 28 hangtod sa 35. Mga kaigalaan, dili aksidente kining mga butanga. Walay aksidente at tubangan sa Ginoo. There is really something in the first day of the week. Kay giingon man gyud sa Biblia, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ug natuman kini sa adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mao nga dili na nato ikatingala kung ang unang adlaw sa semana gitawag sa mga unang mga magtotoo ingon nga the Lord's Day o adlaw sa atong Ginoo. Sama sa the Lord's Supper, gitawag og balaang panihapon sa atong Ginoo, ang unang adlaw usab sa semana gitawag og Lord's Day tungod kay konektado gayud kaayo kini kang Kristo ug sa iyang mga buluhaton nga adunay kalabutan sa pagtubos, kamatayon ug pagkabanhaw. Karon tuguti ko sa pagkonsulta sa unang mga practices sa simbahan. Sumala sa nakarecord sa Biblia ug sa kasaysayan. Ang mga Kristohanon na record nga nagtigom sa 3 kahigayon sa adlawng Domingo human sa pagkabanhaw ni Jesus. Sa wala pa siya mikayab sa langit, sumala sa Juan Kapitulo 20, versikulo 19, 26 ug Buhat Kapitulo 2, versikulo 1. Although dili pa kadto official nga worship services, pero introduction pa lang kadto sa panagtigom nga naanda na sa adlawng Domingo. Ang bugtong higayon nga nahisgutan sa Biblia nga ang mga magtotoo nagkatigom aron sa pag-ambit sa balaang panihapon. Mao kining nakarecord sa atong teksto sa Buhat Kapitulo 20, versikulo 7. Wala gayoy nakarecord sa Biblia nga nagtigom ang unang mga Kristohanon alang sa balaang panihapon sa ikapitong adlaw nga mao ang Sabbath sa daang tugon. The only day ever mentioned when Christians broke bread was on Sunday. Acts chapter 20 verse 7. Gisugo usab ang mga Kristohanon nga muhatag sa ilang mga halad sa unang adlaw sa semana, sumala sa unang Korinto Kapitulo 16. Mikunsad ang balaang espiritu sa mga Kristohanon sa unang adlaw sa semana, sa adlaw sa Pentecostes. Kung inyong tunan sa history ang Pentecostes, adlawng Domingo, first day of the week. Ang pinakaunang public preaching nga gibuhat ni Pedro, gibuhat niya sa Pentecostes, adlawng Domingo. Ang yabi sa pag-abli sa pultahan sa Ebanghelyo nahitabo sa pagwali ni Pedro sa adlawng Domingo. Ug ang adlawng Domingo lang ang adunay titulo nga unang adlaw sa semana sa Biblia. Wala man tay mabasa sa Biblia nga nagaingon ikatulong adlaw sa semana, ikaunom o ikapitong adlaw sa semana. Ang adlawng Domingo lamang gayod mga kahigalaan ang gihatagan og espesyal nga titulo nga the first day of the week. Kini nga mga detalye mga kahigalaan bugat kaayo nga ebidensya nga sa bag-ong tugon sumala sa gitag-an ng daan sa daang tugon mabalhin gayod ang Sabbath gikan sa Sabado ngadto sa unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. It is a prophecy in Psalm chapter 118 verse 24 that refers to the resurrection of Jesus Christ ug gisugo kita nga magsadya ug magmaya ni anang adlaw. Again, adlawng Domingo ang katumanan sa gisugo sa Salmo Kapitulo 118 verses 22 to 24. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ang adlaw sa pagkabanhaw mao ang adlaw nga ang bato nga si Jesus nga gisalikway sa mga Hudiyo nahimong pinakamahinundanong bato sa adlaw sa iyang pagkabanhaw on the first day of the week. That's why we are commanded in the Bible to rejoice in it. Because the day of resurrection is the day that the Lord has made to crown Christ as the chief cornerstone
of His church. In other words, the Christian Sabbath is now the first day of the week o adlaw sa Domingo. Ayaw ka mo pagpailad ka ng ilang giingon nga ang Sunday, adlaw kuno sa pagsimba sa Dios nga si Sol, the worship of the sun god. Well, sa pagano nga Roma ug Europa, tinuod gayod nga ang Sunday, mao ang adlaw sa ilang pagsimba sa ilang Dios. Apan unsa may kalabutan sa adlaw sa pagkabanhaw ni Jesus sa Dios sa mga pagano? Si Kristo ang tag-iya sa tanang mga adlaw ug kapanahunan. Dili ang Dios nga si Sol ang tag-iya sa Sunday. So adunay dakong katungod si Jesus nga muangkon sa unang adlaw sa semana, ang adlaw sa iyang pagkabanhaw, isip adlaw sa panagmaya ug panagkalipay sa iyang mga katawhan. Isip kasaulugan sa iyang pagkabanhaw ug kadaugan gikan sa kamatayon ug pagkahingpit sa iyang buluhaton sa pagtubos sa mga makasasala. Well, mudangat na kita sa ikatulong punto. Unsaon manato pagpangilin ang adlawng igpapahulay? Well, una sa tanan, ipangilin nato kini diha sa dakong kalipay. Sumala sa Psalm chapter 118 verse 24. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ato usab kining sa ulugon uban sa dakong kakugi. Sumala sa Hebreohanon kapitulo 4 bersikulo 8 hangtod sa 11. Ato kining ipangilin nga nakasentro sa atong Ginoong Hesukristo. Sumala sa Hebreohanon kapitulo 8 bersikulo 14 hangtod sa 16. Unsa pa? Ato kining ipangilin diha sa kaabtik ug pagkamabinantayon. Kay basin og mapariho kita kang Eutico nga nahulog sa bintana tungod kay nakatulog sa wali ni Apostol Pablo. Ug labaw sa tanan, atong ipangilin ang adlawng igpapahulay uban sa dakong paglaom sa umaabot nga hingpit nga kapahulayan sa pagbalik sa atong Ginoo. Kung kanusa, makauban na nato siya hangtod sa kahangturan sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Hinaot mga kahigalaan nga wala kamo nakuratan niini. Alang sa mga kaubang mga magtotoo, gisugo kita sa Biblia sa pagsaulog, dili sa pagkatawo ni Jesus. Wala man po'y dautan kung sa ulogo nato ang iyang pagkatawo sa Pasko. Apan ang klaro kaayong gisugo ni Kristo, mao ang sa ulogo nato ang iyang kamatayon, pinaagi sa balaang panihapon. Do this in remembrance of me. Ang giingon ni Pablo, the moment that you eat of the bread and partake of the cup, you proclaim His death until He comes. So ang balaang panihapon, ordinansa kini nga buhaton sa iglesia aron iproklamar ang kamatayon ni Jesus hangtod sa iyang pagbalik. Maundang lamang ang balaang panihapon inigbalik na ni Kristo. Ug dili lang sa Easter Sunday nato hinumduman ang pagkabanhaw ni Kristo, kundili sa matag unang adlaw sa semana, sumala sa giingon sa Biblia. Alang sa mga wala pa kang Kristo, nakita ninyo gikan sa atong teksto nga gibanhaw sa Dios pag-usab si Eutico nga namatay tungod kay nakatulog siya sa wali ni Pablo ug nahulog sa bintana. Karon takos ba siyang pagabanhawon? Well, dili gayod. Takos di ang pagabanhawon ng taong natulog sa takna sa pagwali. Nahulog siya og namatay tungod kay nakatulog man siya, wa naminaw sa wali. Kung gibanhaw siya sa Dios, mga kahigalaan, wala nay laing hinungdan paniadto kundili ang grasya lamang sa Ginoo. Ingon usab niini ang pagkabanhaw sa atong mga kalag diha sa kaluwasan. Makasasala ikaw higala, ug matud pa sa Biblia patay ikaw diha sa sala. Takos ikaw nga pagasilutan, apan dako kayo ang grasya ug kaluoy sa Ginoo tungod kay nagsaad siya nga kutob sa tanang maghinulsol sa ilang sala ug mutuo ug musalig lamang kang Hesus, ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Iya gayod silang pagaluwason ug pasayloon. Busa ayaw na paglangan higala, dawata ang tinuod nga Sabath, ang tinuod nga kapahulayan sa imong kalag, pinaagi lamang sa hingpit nga kapasayloan sa imong mga sala,
pinaagi sa dugo ni Jesus. Ibutang ang imong pagsalig ni Jesus karon, ug ikaw tinuod gayod nga maluwas. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro ug ni Conchita hangad sa Unidos. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.